Huwag gud makaya mga kaidol. Buhat tag tools mga kaidol. Kanila akong ikuan sa spark plug mga kaidol. Wa mo ko spark plug rings mga kaidol. Yan mo na pagtanggal sa spark plug, buuan dayo gasolina yang sudanan sa spark plug, sudanan ng spark plug. Bubuan og gasolina. Kanang igo-igo ra. Pagkahuman paspasan dayo lang. Tanawan niyo mga kaidol. Amot mo andal ba gani katong niagi. Mao ra man ni solve siya problema. Amot karon gali di na gid mo tabang, gali mekaniko ni pengon. Spark plug mga kaidol. Testingan nato ni hindo-hindo mga kaidol. Kani butanganan man na ako ni use oil para ito ikuan sa kadina. Ako ning iyabo karon. Kay pulihan ako gasolina kay ihuwad na kay may gamay pabor ni ihuwad dito sa spark plug mga kaidol. Ang muandar ni mga kaidol kay katong niagi nga naon naman ako mga kaidol muandar. Amot kani karon kung di ni mo andar karon madalag ni mekaniko magastuhan ko ang amo mga kaidol. Dobling mawala, walay pamugas ang driver. Wala po income ang amo. Walang kinahanglan pud ang driver magamping. Pero kani wa man ingon nga kuan gid siya na diferensya sa asa diferensya ni mga karburador ba o dili ni diferensyado sa driver. Karon mga kaidol, hunatan na ito grang mga kaidol. May alam mo andal mga kaidol, alam mga palitag bugas mga kaidol. Andal. Andar ko siya. Madam, kung pananglitan mo ingon ani gapon ni madam og lain na mag-drive ani madam, mubalhin ako sa bag-o. Ingani ara madam, ipatan-aw ning kani nga video. Ipatan-aw ning nga video madam, ingani andra para dili madalag mekaniko mga kadam madam, maron dili ka makagasto madam. Anana andar na. Ngana na style mo ni sakit ning motora dugay ra ni. Ay lisod bugayo kuan. Gipalis na naman yung piston ring, kuskusan niya mga barbula, gikuha ang takuling pero mga magyapon. So, ano to madam? Kung ang katong isa ka driver na yung makadrive ani, mao lang gyapon ipasundog ra niya ning akong gibuhat, madam. Okay. Magkuha na ko mga kaidol, manghipos na ko sa mga tulos mga kaidol. Ako na yung tago mga kaidol.